Lungag na po ko panihapon ani sa naman ning orasa oy. Umbana sige ni katulog. Hindi ni siya mapuslan sa balay. Ay. Lungag ta ni. Kita na pala kaon pagbata na ron kaon kay pagitaon ron. Tanawa ra ko ni mong bugas oh, gamay lang kayo kay kusog ka ni mangaon. Ah, Oy, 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 oy. Akta. Duha lang kabaso ko nung agon. Ay, gamay na bugas. Ay, layo para bang sweldo. Dong, kulot! Ah! Alisa, dong! Laman! Unsa kay na buhat ni? Naglungag ko, dong. Iyon anion ni dong. Maglungag ka, dong. Para pagdako ni mo, dong, ba, magkahibalo na ka. Tulo ka basong bugas, dong. Yang sabaw pod, tulo. Oh, ana na siya, dong. So, iluto po din na apil ang baso. Dili dong oy. Ang bugas ra dong. Dili din mo ni pilon og luto ning baso. Ang bugas ra. Kaw yun. Ka di na makapilon luto dong. Mi, kon magminyo, mi, kaning ako na magluto, mi. Ay, bata pa ni mo dong oy, nangutana naman ka kung magminyo dong. Syempre dong, kung magminyo ka, maabot pa na mga na jud ka masakto na ka edad. Ang imong asawa mo maglungag, pero dapat pagkaibaw pa kang lungag. Si daddy mi, maglungag po na, mi. Na, baw lang ni mong daddy dong. Perti pagkatamarana na niya dong. Dong, sige ko lang pukawar to dong. Na dong, ina na di, na di, mata na di ng mami. Okay? No, tuwa dong. Di, di, matay na di. Ingon si mami, matay na di. Di, di, matay na di. Sige anong kag katulog di. Ambot na kayo ka. Mga na kag baboy. Matay na di. Kaon na di. Kaon na di. Sumbok kayo. Unsa, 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 unsa. Kaon na di. Kauna. Kauna. Sa wala. Kauna di ay. Di, kaon na di. Asa man pagkaon diri? Asa man kadungo mo na yung pagkaon? Asa man ka? Basta kaon na. Tikti kayo ka di. Mao di na abot na kayo ka. Mga kag baboy. Kaya magbaabot itong anak. Tanawa ra. Na. Sige mo na si Kwan. Supo pa kinanda ko. Kusog. Pa. Akan mo siya bataan eh. Mao gani na. Kini itong anak ba? Kusog kayo mo tubag-tubag. Kusog kayo mo gagayaga. Kusog kayo. Kung nanawag ko na ikaon. Wala yung pagkaon di ay. Sige mo kagtulogod, amo na. Sige Kani mong anak mo buyaga na kusog kayo mo tubag-tubag. Nalaakan mo kayo dako. Gitudluan ko man nagtarong. Ah, si daddy. Pagbata na ako. Doon kong lakaw. Nya karon. Dako na ta. Kung mulaag ta. Kapalagon. Itong gamay pa ko. Doon jud kong storya. Tubag-tubag ta. Kanta. Kung nga naman ganun, nung para man nakasukan ka, kaya alangan bata mo ka, di mo maayo sa bata, Oo. mga laglaang, Oo. kusog kayo mo tubag-tubag. Hay pay ato ikaw ni lungag dire. Ha? Ikay lungag dire, mag-away man ang gusto anak. Ita ay Oh. tulog, talong to, gipukapukaw ko nimo. Oh. Ako mo dyan ko nimo di ay. Ah, musokol na kanako. Ay, binuar ko, binuar ko. Pag ina na ka magkuyawan ni bata. Nak, nak, magluto kay ka nak. Oh. Luwa mo baso ka pinaghain, ano yung napagluto na. Eh, lungag ka na niya. Ano nga napagluto na. Ang baso ilunod di mo kapil na, na ilunod kapil. Oy, oy, ay ang tuloy ang bata di na mao. Ah, dili di mao na. Naunsa may taong ka oy.